Alright. So ata makakuha video dito sa unahan mga kakundi na diri na lang ta makakuha video kay murag overlooking mo sa diri nga part. Murag mao ni nga elevation diri diri mismo sa Ayala Center. Kanira nga sa nga area diri kay diri sa to puro ubos naman. So kung makita ninyo na ako nagtindog diri mismo sa loyo aning China Bank kana. Mao naman China Bank. So backdoor kay bali back ni sa China Bank din naa sa din nagipagtukod mga BPO building gyapon ni siya mga kadro. Then wag gyapon nila tangtanga kaning mga kahoy kay mao rin makasidyo diri mismo sa Ayala no. So mga bugnaw. Tapos karin diri mismo did na bali diri. So wa na diri mo lahos ng mga sakyanan kay kanang area ha diri kanang landscape diri kanang ground diha. So murag tuyo na nila para atis makapahanggab ang mga kuan diri kanang mga kliyente or kaning mga customer or kaning mga empleyado dinhi mismo sa kuano labi na pagpanabakaw na sa unahan na smoking area. So diri nga area ha padung na didto sa Kipil na siya mga kado. Tapos din ha mao na ang Holiday Inn din na sa kanang unahan din na kanang building nga din ha kanang tupad-tupad. So far nindot jud kayo mga kado din na silong-silong sa tadiri kay tungod kay murag init naman. So ganiha bunta ganiha taod-taod man murag pa may init. So karon murag no init-init na. So again, ato lang kibali pakita ninyo, ato ihatag kaninyo ung say mga nindot diri mo talanahon diri mismo sa Ayala Center, Cebu. Let's go. Alright, nanata diri mga kado sa ground jud kaning mismo kaning diri sa Ayala Center. Kundiin magpahayahay lang sa ta diri no, pahayahay bisag way kwarta. Ato alam ma-feel lang jud nato ang environment diri no nga nindot kayo kung makita ninyo mga kado no. So mao na ang China Bank Corporation diri tuyok. Then mao na mura na nata sa Dubai diri mga kado kay nindot jud kayo ang lugar diri. Tapos makakuha jud tag nindot sa na mga kanang pang Instagram nga mga view. So kanang dinha mo ang sikat nga Calix building no dinha sa unahan. Then kani murag na ay mga palm tree diri nga gipang tanom nga nindot as in nindot jud ayo. Then diha mao nang mga parkingan diha tapos mao na sikat sa dinha nga kana office sa government office dinha na nag-occupy diri nga government office diha. So diri mao na siya ang istambayanan no kundi nindot jud kay nga lugar diha kay ngono kadtong mga diri nga maghuwat ang mga kuan diri kana maghuwat kanang mga like nagihuwat niya gikan sa kondo. So pwede yan din na mag standby ka din na kanang lugar diri na may waiting shed bali diri. So waiting shed bali nga kanang gihim o jud ba para sa mga kuan mga mag-standby diri or magsuri-suri diri mismo sa Ayala. So pa bugnaw sa diri mga kado kay medyo kun adto tayo sidlit naman kuan mo gud ang kainit. So diri sa ta para atis ma-feel na to ang hangin bugnaw nga hangin tapos presko nga hangin sa daas end presko. So diha na so mao na ang view diri mismo sa Ayala Center, Cebu City ana. So adin na makita nimo mga kado ang attraction sa diha no. So ang building na pertitag asa siguro about mga tag 30 to 50 kuan na siya palapag ka story.
makita ninyo. So kana among China Bank may highlight sa diri China Bank o kaning kondo diri nga sikat kayo kanang mahalon nga kondo. So na kuha na ko tod sa una diri nga na customer diha sa Cebu Bayunig diha sa una. Customer ang nag-occupy diri mismo ng konduha. Grabe ka mahal, tag 15 million ang per unit diri mga kadro. So dili pa na kanang elegantly finish ikaw pa magpaayo pero 15,000 15 million, sorry, 15 million ang kantidad sa kuan kanang unit per unit diri sa Ayala Center. So hinuon nindot man jud kay peaceful jud kay ang Cebu City is a peaceful city no diri sa Pilipinas. So daghan jud ayo mag kuan daghan jud ayo mag usay tawag ani kanang stay diri labi na katong mga foreigner no. So naa jud diri magka tipon mga kadto.